Dosena ang natalang patay tungod sa bagyong Lando, samtang libuan ka mga pamilya ang apektado sa pagbaha ug landslide sa mga probinsya sa Northern Luzon. So huli po na naitala po natin, meron po tayo naitalana na total of 58,476 families or 283,486 po na tao na apektado po. Ito po ay mula sa regions 1, 2, 3, 5, Calabarzon at Cordillera Administrative Region. Ang bagyong Lando padayong mihinay ug nahimo na kining tropical storm. Nasigbatan sa pag-asa si Lando sa 125 kilometers sa kasadpang bahin sa Calayan, Cagayan ug gibana-banang mogawa sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo sa buntag. Ubos gihapon sa signal number 2 ang mga probinsya sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Abra, Batanes ug Northern Cagayan, apil na ang Calayan ug Babuyan Group of Islands. Under sa signal number 1 ang La Union, Pangasinan, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, Isabela ug ubang parte sa Cagayan.